Yep, kag-exercise me. Usap Alam mga ka, bangga, magkuhan sa ta, magchika-chika portion sa ta. Kanang ang lutuan ang gi-prepare karon ni Netsuke is Korean food. So unsa man ni nga kuan Netsuke kani unsa man ni beef unsa man ni beef barbecue? Yeah. Okay. So karon Korean Korean sauce. Kisos na lang. Kisos, kipap. Kay i-wordings man to nato na ang different. Oh. Okay, so. Okay. So kani siya nga kanang seaweed. Nya kuanon kuno ni gamitan kuno ni ani. Kay aron ipasok unsa ni kani siya may palaman ang beef. Okay. So anak kuno na ni butangan og sauce. Ato ning mo-take ta ani sa iyang advice niya. Iya na po kong gitagaan ani guys. Iya na po kong gitagaan ani chopstick nga dili jud bitaw kamao ani. Ang but ani niya. Unsa na? Sige, buot nga na siya na. Tanawa ang chopstick kamot man siya. Nya nganong ako mag-chopstick man ko. Di gyud siya fair lagi. Tira. So, kau na dia asik saba. Ako na din saba. Ano ito? So labi. Mahal lang ang kuan. Angon sa? Asa man ni nako butang na siya diri. Hoy, may karne ni balot ni mo diana yan. Anak. Dayon kani siya ilunok. Kaum ta diha kagihot. Ko ano ba kagi? Pero ba kang kuana kana sana? Lutong ra ba ka? Pero ako di ko palabot niya kinahanglan ng kanon nga akong kanon kay. Hayang ba man to? Aganahan to hayang. Yeah. Kaya pala ni. Thank you. Thank you. Thank you sa ako ang paniunto. Alam. Hmm? Alam ka. Hindi mo na hangwit. Sa imo di din anak. Mura silit di ka. Pero ko na ba siya? Kung anak Halang aka ng mahal na may nakabutang ato di din kita. sa man ni kuan palit niya kuan ni. Kay. Ang sauce. Kodak kay na ako. Kodak kay niya. May send niya ako. Ito. So unya marites unsa may latest na to ha? Ato ang kuan sa ato ang mga plano unya. Akala mahibaw og ikaw sa man. Taon na nato ron. Kasi pagplano dyan madam. Ano man? Diba? Ako ano po na Is loaded si Marisol. Dili Marisol, Marilo. Slow, Marilo. Hindi mo kasul. Ikaw lang nag-ingon, hindi mo ka nisol, kaya ka manusol. Slow ka, Marilo. Very slow. Yan, muna na ito. Kauban na sa dyslexia. Slow. Kay mama ka, Mari. Plus material na sila di ay. Jasmine. Pinahan ka. Hindi, sinigaw yung pambalo. Ganahan na lang, on my choice. Pauli-uli niya ko, gigutom na raba ko. Guys, gugusla na raba ko. Tingnan, nag-drive na ko dito, lipong-lipong ko. Lamin na kung nadi ko, ganahan ko man. Kapait. Anak lang. Sa unon ko, sa naon, pilon. Daghang pilon ang style. Anak siya, pilon. Anak, ay sa. Saan na ko kan lagi? Bisang ni ba dia? Tama sa kuan. Sa, tangan sa akong sus. Kani ba si kuan ba? Kani ba si Marilo ba? Pero gyud. Iya akong gitudluan ani kadiin kanin niya nakaplagi nga akong ditong gikan sa HK. Wa ko kakaon ani guys. Dire na hinuon sa iyang teritoryo, iya kong pakaunon. Nya, sige ra ba pangutanan niya? Ganahan ka. Basta gilamian ka. Hapit na lang yung parang guys nga gilamian ka. Nung lagi maingon ko nga, wa ka liway lami. May pagaw to ba ko. Pas mong bitok na ko.
Kuman, tekaan. Barang dyan. Kaon. Asig sabal lagi ni kaon lagi ko. Kaon. Nga lagi tagaan pa ni mong luwag ani di mo kamaong gamit ani. Pagpili sila good na, oh. Katartes eh. Dito ko gikan sa HP niya. Di man gamit ani sa kuwan na to. Kabalo na ko iske. Iske? It's-onky, Tadza? Elia. It's-onky, Wa man ani. Angko. Wa man ani dinhi di wa man ani dito. Kay ko man kanang latest ba dito ba gamit man sila og buwan para cute. Bugsay na ito. Takdan na ka. Magandang takdan, takdan na din. Kagoy. Nadaot. Pero yaw dito sa gawas ay sa to dito gibitok siya. Ano tayo, making money to dito. Wala. Unsa man ning kuan. Namingwit to dito. Namingwit pa dito. Sige ma ito mamingwit to dito be. Aron mapun-an ning atuan kuan. Sugars. Ang atong kuan wowers mapun-an. Ba? Suda, sikas, kwarto, sikas. Unsa man? Kumanta ka, suda ka. Magsuda lagi ka. Kwanto siya, kanang... Kwan ba? Sprite twist. Ito nila. Ay paggawas diha kuan. Nasuko siya. Natumba na ako. Mausi ay. Nasuko ka? Natumba. Nasuko siya lagi oh. Ang suko ng kaban. Sabi mong gatumban si Banban. Ali mang kaanang ko, nag-ali mang Na, nasuko siya kayo. Imang pultahan. Agianam ng pultahan. Di ko man ka dapat mag... Wala ng pultahan. Kaya pwede ka na. Kasabi eh. Kasabi eh dito. Ikaw, ang sana imong gainom. Ano? Yung sa'yo mo. Na. Yo, kaon na migtiwas pangga. Kay Aaron, magkuan ni makusgan mi kay mag-exercise para bini later. Kare kay gi kuan naman siya kalain naman kunong ihang pananaw. Patuloy Kay na. hapit naman kuno siya kapatulo na bib kuno siya so niingon siya nga mukaon sa ta kay hapit na gyud ayo nilain na gyud ning akong pananaw so aron dili patulo na ato sa ning busgon. So salamat sa inyong pagtan-aw na mo sa amo ang mga chat. So kantayo bet, love.